Pagkakan ko sa mga buong bisang. Open the door. Kaka hindi nag-aarn. This is ako siya ilahi kay more coffee. Then where's mine? Thanks, my love. So sweet. Ito, mouth na nga to. Mouth na nga to. I-delete. Cheers! Hello mga kabisaya og welcome sa mong another picnic vlog karong adlaw. And for today's vlog, we're going to Aluba or Taguanaw. Gusto sa mga bata nga medyo dili layo-layo no. So munang nakauna-huna gid ko sa may Aluba kay sa una magid college days ga tambay media sa may ibabaw gid sa Aluba kanang sa Heaven. Among tawag na sa una is Heaven. Tapos I don't know kung sa gitawag ana nga place sa una ay karon gyud den. Dora pod na siya sa High Ridge. Diha lang gid mo muagi sa may agianan ra pod sa High Ridge mga kabisaya. Og mo nang nakabalugid ko diri nga naay matambayan diri sa may Aluba kay daghan kay kog friends gid dira sa may Aluba. And during our college days, isa gini sa pinakatsada nga tambayan kay aside sa view nga grabe ka overlooking, peaceful kay syempre nakasabukid at the same time grabe ka hangin. Ibabaw siya sa Aluba, sa may High Ridge gini siya mga kabisaya. Unfortunately, dili na siya pwede matambayan. Naging naka-sign dito nga no trespassing, which is sayang gid kayo guys kay kana maging Aluba gid sa una, gwapo gid kay view diha kung unsa ka gwapo ang view sa High Ridge. Same ra gina sila guys kay straight ra gina siya sa may High Ridge nga restaurant. So after mi sa Aluba, diretso na dayon mi sa may Taguanaw Bridge kay naka-remember ko pwede man day matambayan ng ilalom sa may Taguanaw Bridge mga kabisaya. Muto among gitry og adto kung pwede pa ba. Asa na pitagion? Dali pa left. Nay pa left dari nga ano. Ay dalan. Ito pa na ako. Salamat! Salamat. Og tungod sa kadugay nga panahon mga kabisaya, na-amiss siya nagid kayo ko kung asa agion tong padulong sa Suba. Galibo ko kung hubog ba ko ato nga panahon or dili pero nalimot yung kay kumay na lang no kay mga bagito dito sa tindahan. Muto nang tanami kung asa agion mutong diri mi agi. As in wala gid ko nakanuna gid guys nga dira mi nag-agi. Anyways, pag abot na mo sa location mga kabisaya, first thing first, ako ging ginahuna ang safety na mong tanan kay kung dili safe, di gyud mo padayon og mga piknik-piknik daw og samgyup diha, bahala na. May na lang gyud kay daghan tawo sa may unahan sa Suba mga kabisaya. Ma! Hoy, ito bag siya. Ma! Dili sila na ako mga my brother. Og mo na ni ang amazing view diri sa may Suba sa Taguanaw mga kabisaya. Have bacon. And hot dog. Hindi siya sponsored ha, baka naman. And chamcha. That's it. And merang. You know what's merang is? Nagdala ka crabs? Wala. Ay. Maluwi ko sa crabs. Buhay pa mga. Grabe guys, kung makita lang ninyo ang place in actual no, ma-amaze gid kayo mo no, inana kadaghan ang masuruyan diri sa CDO. Dili lang kita kugi mangita no, pero kung kugi ta murag daghan gid kay tag maadtuan at the same time free pa gid siya matambayan mga kabisaya. Imagine that inana kanindot nga lugar. Mura kag nasa New Zealand, mura siya pareha na gid siya scenario dato bitong nag-add to me Claveria nga grabe ka green ang palibot. Nalami ang lansunis. It's Marang. Okay. Wow. Og mo na ang Taguanaw Bridge mga kabisaya. Tapos diha mo na siyang Suba. Oh, tapos nakapalibot pagid og ang daghan kay baka diha mga kabisaya. Tapos napagikuan sa baboy, tangkal sa baboy. Pero dili siya baho diha in fairness. Og mao lang ni among balon, hotdog. Inana lang gid ka simple life mga kabisaya. Ginahan sad mi nga once in a while or once a week makalakaw sad mi kay para pod ma-enlighten me, mag-freshen up among mind kay lahi na magyud po nang naaputay time for picnic. Especially kami ganahan kay mga magsamgyupsal bisan pag unsa na lang namong pangdalon diya. Inana lang gid ka simple tapos
Kana pagid nga day, wala pagid mi naka-ready, no? So, pag padulong na mo, ayaw pa mi namalit sa mga karne-karne mo nang dagan kami nangalimtan. Apil ang kutsara tinidor, nalimtan, but yes na lang kay tsada mong chair, mong camping chair. O nga nung lami kayo ang hotdog mga kabisaya, basta mag-picnic, kabantay mo? Okay, 3 days na ako nagka-intermittent fasting mga kabisaya. Munang gadadali nagigug kaon diya kay di ko gusto mo kaon ko beyond 6 PM. Ginoo ko. Mo gina akong gikuan karon, balik ko sa akong intermittent fasting kay grabe gid akong pagdako karon. Bisan dili kay ko gakaon sa tinuod lang. Charis. Paski akong pagdako. Unsa ba mura bag unsa ba uyon sabay pagpa. Ay ra jud kay ni magkatiguang ta mga kabisaya no kay muhinay sila to metabolism. Charis. wala pa mainom na to nga pampapaspas sa to metabolism kay sa tinuod lang mga kabisaya makaingon gid mo no nga sikog kaon kay gabi akong tambuka pero in real life dili kay ko gakaon gyud abaw na kung magsikog simot ang mga pagkaon sa bisya. Oh my god, og inana lang gid ka simple among plaster ang among balon mga kabisaya no, nothing extravagant. Ang importante gyud nga magbanding mi tanan, maka-experience po tag something new bitaw, dili kinara po ta sa balay magsigira tag tambay, mukmok o kuan basta lahi gyud ang maka-spend time mo with your family. White. Kanya siya. White wine glass. Char. After mi nangaon mga kabisaya, nag-pack up na mi daan sa among mga gamit. Tas nag-add to mi duol sa may suba. Then gidala lang din among camping chair kay for a picture taking, di ba? Importante kay nga picture taking kay hilason biya ta. Then after ana, uli na dayon. Oh no! Ibaan ko sa mga bawang bisang puminatag. Open the door! Baka hindi nag-aarn. Nahagard na ko. Close the door. And exactly 6 PM mga kabisaya, naglakaw na kita sa area. Dili ta pwede magstay beyond 6 PM kay as always for safety gid sa atong tanan natong ginahuna every time nga mag-adto ta sa isa ka area. And before sad mo mulakaw dapat pod clean as you go. Dapat watay ibilin nga basura. That's it. See you all!